So tanan nimong abot, tanan nimong income, imong i-trust ang tanan sa imong asawa. Okay ka na? Dili para sa uban nga magtago. Ay mo may insaya ni nga tanan nga imong income, everything imong i-trust sa imong asawa. So everything gani nga itago, dili maayo. Kaya ano magtago man. So muna siya ang insay sa aras nga tanan nimong abot imong i-trust sa imong asawa. Then sa imong ma'am, ang insay sa imong pagdawat, it means to say nga imong ampingan. So dili po nato sabton nga ampingan nga dili mo gastuhon, kundi imong gastuhon in a very wise nga paggasto. So kung pasabot ayaw iwaldas, gamita sa sakto, kay diaguan na sa imong pana. Ipatuluan na niya sa iya sinod. Then ang the best pag mo baton isip asawa, kinanglan out sa iyang ihatag nimo every month